Ang tang na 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 na. Nay, Unsa na ni? ano di ay? Ito na lang tanig kanta kadaday. Unsa man, watay kan anay ane? Ay, gigutom naman akong mother dear. Unsa man? Ha? Magpamembro na lang taan ni sa pasmo-pasmo gang. Ano di kusmi, Nay? Unya, maghuwat pa taad to. Kano sa apa tumauli mo ba na? Unya, ugba pa tumauli. Ha? Ugma na sa taan ni maliod to. Nay, muuli kita untos kusmi, Nay. Uy, Ay o lagi mo uli bitaw. Pero ang pangutana kanus ug ganong maghuwat pamantaan na niya. Mukaon na lang di kung nutag ato kaysa maghuwat pa tanang imong bana nga mapas mo tag pinaabot. sige, una lagkaon dito, Nay, ha. Kung gigutom naman ka, kakaon na lang. Dah, ambot ninyo oy. Sa may sudan din eh. Muna akong gipaabot, Nay, kay si Kusmi, mo may magdaa sa sudan. Ay pagkakidot bago di ay oy. Wa na tag sudan dire. Wa taw, Nay, uy, mo nga maghuwat patang Kusmi. Ay, wa naman, hasta bugas diha, wa. Ginoo ko. Mapas mo taning kalaki ha Karla oy. Ano ka na man tao'y gipamana ni mo oy. Nay, wa naman tay mahimo, kay si Kusmi ako naman ng bana. Di na pwedeng ilisan, no return, no exchange man na, Nay. Ay, uli na sila oy. Ingala nga reject na. Tabo mo sa ito'y bakidor. Oh, sige na mo, gana na mo. Pangaon na mo, day. Lusing, kaon na diyan, nay. Ha? Mas may pang silingan na to nga driver like tricycad kay untop yun nag alas 12 ilang paniudto. Kita ni sobra paspas mo. Nay, anan mo pagreklamo na ikod, ang importante na atay makaon. Nabitaw. Pero mag-agi pa tagpas mo. Sagti na lang good, kaon na lang diha. Da, mapasara ako ay. Nawag kang nangganan ako sa kaon. Kamu nalay pangaw diha. Nya, di lang ka mo kaon, Nay. Kamu nalay kaon diha. Sige. Ipagawas na ng fresh lumpia. Ha? Fresh lumpia. Di ka mo kawag fresh lumpia, Nay? Dili. Ano man, Nay? Baong ahos. Ako sa ito, bro, kagayalilyano, di mo kaon, kay bawag ahos. Tingog ako din, tingog ko day. Sorry, na, di ka diha, day. Sige lang kay school dyan. sorry, Kusmi. Ako yung hurot anak, babe. Bantay bitog, yo, nga. Ah. Uwa ni sudan, day. Baby, pagawas sa tanan, day. Ohot dana do. Wag ganito magkaon niya, gubot kita buang nga ka. Uut sa ito. Nakita na ko nga kontraryo kay akong banaw ang akong inahan. Wa ko makasabot kuno sa hinungdan. Nangigibaka ni nanay nako, uwa gid ni siya kauyon sa kumbana kay di man kwartahan. Unya, Dong, ikaw dong ba? Sabta na lang ko na sa nanay. Kuit, ay nalagsurang-surang nga. Dede, kaya yun sa mugda na ako siya. O, manunod ko sa unsa. Uy, Dili ba, ikaw ba nahibaw ka mangyod? Nga wa kay na may buot sa nanay lusing diya ni mo, ikaw na lang mo adjust san. ay, maulagi yun. Sa mo lang nabuhaton, day, be. Nawa man ko gibuhat ang taon na niya. O, mo gibuhat gudautan. Bisan sa akong buhaton ito. Kay, pida eh. Init kayo gina siya. Iyan dugo na ko. Kung tanang mga mayong buhat na ko, bati, gihapon para niya. Dong, Muna klaro kasulti, day. Pida. Bisa ako lihok ko ng tanang mga trabaho din sa bahay. Digi may tabo nga mo appreciate siya sa imong ang imong nahan din sa ako sa buhaton tanan. unya. So sa may ako may mo ay magkukuntrahan pa itala ni. Mao gani nga ikaw na lang lagi untay mo adjust. Unsaon lagi na ko pag-adjust be? Be, ikaw ko rin sa akong dapit be. Untay buhaton nimo be. Sige kay minaw ko be. Dong. Nay, mulakaw ko, Nay, ha. Kamulan sa si Kusmi din, hi. Ayaw taan mo pag-away. Hoy, ayaw lang yun na sa paduulan ako, Carla. Kaya tingalig malabayan ko sa aning akong tumo. Ay, bahala na mo na, Nay. Basta kay ayaw mo pagsukmagay. Bahala mag-away mo. Adto na ko. Dong! Dong, Kusmi, adto na ko, Dong. Pag ayaw mo din, ha. Basta ipabarangay ta mo. Ako kung gibiyaan silang duha ug tan-aw na tug asa gid sila kutob magpataasay sa ilang garbo. Unya, Aw wala gid. Nani lusing oh. Pida. Unsaon patahod tigwanga nga siya man mismo pida eh. Magpataas og mayo. Magpataas og mayo sa ihi. Ang bahala na siya. Ako. Magluto og sudan. Ang hanggaw ay. Abi ka niyag mukhaon ko siyang linog ag. Excuse me. Nakalang noon ay hilo. Bahala siya. Nanay sudan, kitsa to gusto mo kaon ha. Kaon lang mo ha. Ay lang mo pagsukan. Abi pa lang.
senyorita mo. Yes. Ako'y panugtog aning kanahan day. Hay! Asa naman ang akong gi-order nga food panda, wa pa man. Ay, nana. Ay, dong! Ang ako nang gi-order sa McJolly, dara ko dong! Order siya pagkaos gawas. Awa sa ulit tigwa nga. Ibaw na siyang daghan kong lungag. Niya dali mong kaon. Bahala ka diha. Nay, unsa man ni Nay? Uy, nga nag-order magpagkaon sa gawas na may sudan. Nagpaluto man kong kusmi. Nay, nga naman ni naghamoy kag-order, Nay? Ay, pagkanon ko ni mo, anak, napalang nun ay hilo. Ha? Ay, hibaw, kuhaga. What ko'y may buutan ang imong bana. Ug nahibaw ko nga may kalagot po na siya nako. Ay, simba kong unsay masud sa utok anang bana nimo. Nya iya kong hiloan. Di taw na mahitabo, Nay. Uy, taas og respeto ni mga akong bana. Ikaw lang kay bukat kay imong buot ka to niya. Oh, magbuot ka, di ko ganahan ng bana nimo. Giingnan ta bitaw ka kaniya ato nga di ko ganahan ng tawhana. Pero siya gyo imong gipakaslan. Nya karon unsa man, haruhay ang imong pagpuyo. Nay, wa ko mangandoy og haruhay nga pagpuyo. Ang akong gipangandoy nga duna ko'y pamilya nga malipayon, malinaw nga pagpuyo. Bahalag pobreta. Pero kani inyong sitwasyon ron no, asa man ko magkuha kalinaw ani in town, asa man. Palayasan ang bana mo. Ha? Unsa ko'y palayason? Palayasan na. Ug pangitag laing laki nga mo'y muluwas sa imong kalisod. Nay, wa ko magkalisod, Nay. Parihas ping duha nga naay mga trabaho. Kana! Mo na'y angay niyang timanan. Kay basig nagpuuna siya nga nagsalidlantanan niya. Nga siya mo'y nagpakauna lang nato. Ha! Hilas niya. Ay, kinuo ko ambot ninyo in town. Uy! Nak, unsa ka kung kita nalay mulaya sa animbaya. Mamalinta, uy. Di ta mo puyo nga ni. Nay, sabtaragod ang sitwasyon, Nay. Una, Nay, minyo na ako ni Kusme. Magtiayo na mi. Iyan akong asawa, Nay. Ug ako siyang bana na. So, dapat lang nga kami ang mag-uban. Ug ikaw, gikuha na lang ka. Kaya wa man kay kauban, ikaw na lang usa. Unya, kay dili man may magkasinabutan ang imong bana, be. Di mo magkasinabot kung kamo mismo dili gustong magkasinabot. Nay, wag gyud kang kasabot sa sitwasyon in town. Uy! Ay, ayun lang kung pasab ka. Kay mas nakasabot ko kay nimo. Okay. Kay imo man ang bana. Di man ka makabiyaan na kay matod mo pa magtiayo na mo. Okay. Nakasabot ko, anak. So, klaro na bitaw kayo ga ako mo'y sagbot ining baya. Nay, unsay sagbot, Nay? Klaro na kayo na ko, ay. O gayaw ka bala ka. Unsay puti mo ipasabot, Nay, uy. Mas mayo tingali nga ako nalay mo biya din he. Ah, Nay. Wala ko'y luna pa ning baya. Busa, angay lang mo biya ko ning baya. Nay! Unsa, Kusmi? Sabi ng lukaw na siya. Total, di naman siya bata. Muingon ka lang, anak, kaya di man imong inahan. Ako man ang inahan, Kusmi. Wala na siya kaubas kinabuhi. Ako na lang nahabilin siyang kinabuhi niya. Ako siyang pasagdan, di ay? Bita na ba? Kung sabi gusto ni mo, ako mo yung biya din eh. Unsa? Sige, mo biya lang ko din eh. Di magiging ka mo kapiya ka ng iminahan. O sige. Sige. Ako nalang biya din eh. Unsa naman taon ka, uy? Kung sino sa? Si nanay gusto mo biya din, he. Unya karon ikaw sad gusto mo biya din, he. Sige! Sige, biyahe ko ninyo. Oh, Pamiya mong ganan, biyahe ko ninyo. day. Pre. Ikaw ba? Baso. Ikaw yun ito pabilin. Kay bana man ka. Bana ka. Sama ka. Imo mo na pamilya. Imo mo na tawa. Sabsi. Karon. O niya kay iya sa itong inahan be. Sige. Iya lagi inahan. Gaston sa mga gaston. Sige, sulti mo gaston. Askang, lisura na pre ay. Lisod makikipon ka sa imugangan nga wa may buot ni mo pre. Gubot ka rin yung pagpuyo. Gubot na lukot. Nagubot mo lang. Karon eh. Perti na mong gubot tao eh. Ah, pre, ako pa ni mo no. Ayuhin na lang yung imugangan pre. No. Para magmalinaon mo. Unsa lagi nako pag ayo taon niya, pre. Siya man dunay na kong kalagot nako. Dami na pina. Unsa mo gyud kalagutan gyud ani mo pre ha? Unsa mo gyud ay? Di sana nako inon ha. Di sana nako. Suko siya nako, pre. Okay. Ano ako yung giminyuan siya nga anak. Hmm? Mina mo ha.
Ang mabdos naman. Motong napugos lang sa pagpakasal si Carla ako. Dahil mabdos na lagi. Nya karon human sa mong kasal, nakuhaan man akong asawa. Oh, Di gusto unta siya nga magbuwag, be. Ya, di masugom sugot, be. Kay kasado na gud, be. mo ba, pre? Ay, time sa. Basik nagtuong imong ugangan, pre. Nga igo lang silang, kay mo lang silang giilad. Bitaw. Kay mabros kay ang anak, pero wa di ay. Ha? Kay nakuha mga. Mao gina ilang pagtuo, pre. Porbida. Sula ng kinabuhi mo, pre. Nya karon, be. Kung kamo kunos diri sa akong dapit ba, pre. Gumusugot mo. Nga mo biya imong asawa tungod lang sa iyong inahan. Ah, di maayo, pre. Muna taon. Bito, pre. Nya, mo niya na akong niya pa akong gipayat sa akong asawa, pre. Gipayat ko gina. Ay, pabili na yung ako, no? Balhin kag payo. Ato mo layo. Ipabili ni mong imong ugangan para ipakama ta ng gili. So, tayo na. Gili. Ay! Ang puno sa problema ang inahak ako. Ay, ito yung biudo na ba to? Bito, pre. Siguro Anda lang siguro, pre. bago to mo Saan? Ha? Ay mo bahis tutug laing tawa ko na yung problema, pre. O, lagi. Pabili Oh, na. nya. Mao na akong buhaton, pre. Kita. Ha? Nagtuo sad ka nga mo kuyog na ko ang akong asawa. Di? Ah, O biyaan niya din ang iyang inahan nga maturaw ko sa. So, pre. sa iyang bilion. Ako ba o ang iyang inahan? Be, ikaw, pre. Oh, para na ko relasyon gina sa parte nimo. Asa sa si mong asawa, may magwa na mahigugma nimo kay sayon lang pagpili niya. Siyempre adto gino sa singinahan. Pero mahal man kanimo asawa, pre, mao nga. Libog sa. Pre, ako ba ni mo, pre, no? Imo na silang sabuton, pre. Unsa man, pre? Ing na sila, pre, nga magsabot mo. Saon man, pre? Unsa man na usmi, ha? Gusto kong masulbadan ni problema, ha, de. Ang bahin ba sa akong inahan? Og di mo, abot mo ipasabot? Oo. Nahibaw kong lisod ang pagpili ni mo. Anya? Mula niya itong baton. Pariasin na ni mo, aron, mausar to og speaker. Di lagi mo duol sa nanay ni mo. Ingna lang nga karon lang gud. Kaya human ani, magbili daw na ta. Unsa? Parias na ni mo. Saan ni binuang nga, Carla? Abi na ko kita rin magsulti, nga nung niya man yung tabagha. Ay, lagi pagsulti og... Ano ito, pasagdila na siya de. Okay ra. Hilas baya niya. Unsa naman sa ni binuang nga? Kuan, gusto man juga ka na, no? Nga doon ay usa na to nga pahawa ining baya. Sige. Ani na lang, muna itong buhaton. O hinaot, nga mo ni makahatag og kalinaw sa itong pagpuyo. Unsa man na? Kita lang yung duhaan ni nay, ang angay mawaan ni. Usa na to ang angay mawa. Oh, o ka na, mao ikaw. Siguro, basig ikaw. Oy, ikaw mo'y angang mawaan ng baya. Gusto na mo. Sige, kag sulti, uy. Unsa man gyud ni Kusmi? Okay, ani na lang. O hinaot nga ko, unsa may atong kasabutan, no? Kinanglan, mutuman yun ang hingtungdan. Oh, nagtukang ikay maulpili sa akong anak, ha? Sulti, unsa man na. Sige na, unsa man na. Kanang gikinahanglan man gyud na ang usa na to ang mawain ng bayan, no? Busa, no? Ato ning ipaagig ka ng bato-bato ba? Pik. Bato, pek. Oh. Unsa man. Bato-bato pik ta. O, lagi. Ang mapildi may mulaya sa ning baya. Yeah, game? Okay, game. Oh, sige, mo man kanin yung gusto. Sige, pabato-bato pick mo. Sige, ready? Ready. Ah. Bato, pek. Oh, tabla. Bato, pik. tabla gihapon. Sige. Bato, Pek. pek. Bato, pek. Tabla gihapon. Tabla gihapon. Kakapian ni ay. May alin na ako mapahawa ka mundo magpabilin din eh. Bahala mo magunsa mo din eh. Layas ko din eh. Dihan na mo. Ay, binuong dad. Ay, day. Day ka na. Ayaw, day. Mao ni akong problema kay bisan unsaon di gid sila magasinabot sa kumbana nga akong inahan nga akong bana. Unsaon man ni nako? Mahal na ko akong bana kay siya may bag-o na akong pamilya. Lisod og siya may akong palayason. Lisod pud ko nga akong inahan mao'y palayason kay siya naman lang usa nga tiguwang na taon. Kisa man nilang akong papahawaon ani. Unsa man og kamo ang pasultihon? Carla.
ato mga kaigsunan nga migamit sa ato ang the best kayo nga coffee, ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo ninyo ha. Nya kamo mga bata, inom sa mugdon pipi tabli. Kay kani amo nga para padagko ni ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mao ni pinaka the best nga imnon sa ato ang mga kadagkuan. Nya sa tanan nato nga kaigsunan labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito ug ni Dudong GR Pipito. Onya si Vice Mayor Choi Yasnar, si Rick Yasnar, si Ryan Kangki, Ma'am Ibon Abapo, ingon man, Ma'am Casper Ararao. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, o pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar, ayog si piyata pag-inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, mao gyapon. Usag gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, unay ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon, unay ka mukaon sa imong panihapon, ini kagabi, inom na pagkadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang ni atong problema kayo bahin sa kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na taangay mahadlok, tungod kay dunanay makapaalibyo, makatambal, makaayo, anong atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney, usa na lang kakapsula. Sa Pugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance na nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Pugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa ato ang Sed Liniment Oil. Thank you kayo tanan ha. Kamo ang nakaingon nga number 1 ang ato ang Sed Liniment Oil. Salamat yung kayo. Unya sa tanan itong kaigsunan nga wa pa kagamit sa ato ang Sed Liniment Oil. Gamit mo kay pinakadabis ning ihaplas sa ato ang mga panuot. Pamaol para sa karawasan, berkusbens, katul-katul. Kuto sa kabataan niya, ilikay pagit na ganinggi sa ato ang Sed Liniment Oil. Okay? Nga ana rato mapalit sa butika, okay? Okay. Pero sa butika, sa butika. Oh, butika yun. Sabot sa butika. Sabot sa butika kita maapalit. Di kita makapalit sa gawas. Ay na lang mo pag nauna lang sa gawas nga basta Sed Liniment Oil sa butika lang kita mo palit. Mga higala. Mao gina atong paliton, di as butika na gyud. O di gali mga igsoon sa Facebook, no? Bisitahan to ang page sa Sales Marketing, nya i-type na nato ang Panyawan Herbals. Nya di nato kalimutan nga atong i-like ang page mga higala. Makita ulit tanan ang mga genuine Sales Marketing products. O ang mga Panyawan products gams sa Sales Marketing gams, mapalit na po nato sa Shopee. So, Shopee? Shopee, butika. Adto ra kita, ha. Muna ang importante kay sa butika gyud nato papalit ang Sales Liniment Oil nga tinuod. Muna, nya sa kuan gams sa Himensulan ibabaw kamutis bagam. Si Juby Maluluyon o siyang mama nga si Lucia Maluluyon. Tigamitan na kay nato anagam. Diba? Si Liniment Oil o nilas kamutis. Nya si Inton og si Ruth si Kulina dia sa hingutanan. Bino ni Dubohol og ni Kap Johnny Puti si Rinyo. Ingiga. So og si Patok. Ato lagi. Dia sa tayo diluan sa Cats Taxi. Diba? Thank you guys sa pagsaligyo sa atong Sed Liniment Oil. Thank you. Salamat kayo. Unya, Bam! Yes, salamat sa sama. Ang atong mga Couples for Christ diri sa Libertad Norte sa Bayan Bohol. Adit and Sabino Candoli, Tere Rempiras, Bising og Rene Bonajos, Kiriko and Francisca Miranda, Noel og Lele Lingatong, Luel and Marilyn Tives, Tirio and Fi Canduli, Sister Berta Miranda og Flory Amores. Salamat kayo ha. I-maintain lamang ninyo na mumato sa inyong mga community service, ang ato ang mga prayer meetings, celebrity contribution soap, ang atong gamiton sa pagpangaligo, aron Pritzko og nindot kaya ato paminaw padung ta dito sa atong mga service. Kung doon na ka mo yung mga gibati nga murag katol-katol, murag ba kang nag-dry ang yung skin, murag doon na ba kay apa, murag doon na ba kay ka ng whiteheads or blackheads, pag panamin ninyo, murag maglain man yung tanong, so man niya, murag nangingil ko lang, sabon na to, celebrity ko, take beauty soap, with glutathione at papaya extra, kung doon sa kini, natural moisturizer. Ayaw kalimot ha, gikan sa Sid
marketing. Ayaw lang mo ka nagasuri-suri at tugid mo sa butika mangutana. Said celebrity ko Jeep Beauties. Okay. Ate Pres! Okay, ang senior dato kayo gadlawa. Atong Gayat. sinder karon Ate Pres, Carla. Carla. Siyempre niyan ko sige. Away-away ang banaw ko lagi Ate Yang Pres. inahan. Oo, yung bato-bato-pick pa sila. Saon mo na Murag may niya. buhot, no? Murag nagkabata. Nabata sila balik Ate Pres. Saon na niya. Ikaw, bam, o say, ato, matambagan nila, bam. Sino? Bam, na kayo matambag. At kini nga to ang kahimtang karon no. Katong giingon nga maglain og balay apan niingon man siya nga kung maglain siya ay kung giingnan nga mukuyog ba kuno ang inahan. Mukuyog ka nang magpabili nakaog ang iyang asawa mukuyog ba kate pero kung siya pumulain sa pikas nga bay. Kadi sa ha ang gingon man gud diri sa Mateo 10 versikulo 30 7 ba ni? Kaya kayo ha? Kung tanaw ha? Kita ni suga dali napita. Okay. Matthew 10, verse 34. Ayo ka mo paghuna-huna nga miani ako aron pagdag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidakon, dili espada. Mato pa ni Jesus, no? O niya, gingon diri nga, kada bang ang anak nga babae ug ang ilang anahan ug ang umagat nga babae ug ang ilang ugangan nga babae mura sila magkasumpaki kani lakin ona dire dili ang iyang ugangan dili ang babae kundi dili ugangang babae ug ang laki ang ditong istorya ni Ate Pres di kanina ingon ani nga kahimtang yun ani kulang ra jud kuno sa pag-ampo Mao kulang sa pag-ampo kaningon ani nga magkabahin-bahin ang buti pasabot ani dire Dili di sila magkasabot. dili sila magkasabot no kining wala po nako gyud ang kinauyukan sa istorya samtang nagdagan ng drama Ate Pres wa man gyud po nako gud matuho kun unsa gyud kalagutan sa ugangan Wa gyud ari gusto. Sagad pa kani adto ang iyang inahan aning tawhana ni Kusme. Wa gyud. Okay ngumot yung kumpare nga basi gusto ang ugangan nimo nga foreigner ang mabana siyang anak. Mao tingali O di ba? Kadtong pasangil ko nga mabdus niya wa di ay. Ang maayo ana di mo sila magkasulti gani niglakaw sa anak ang babae may ay mo pag-away ha pabarangay ta mo. Ay ako pa ni Carla. Ay pasagdan ko na uy. Bahala naman na sige paglalis mo pulaan na madugay. Kay inana pagpapiliun siya lisod man iyang inahan niya yang bana lisod man kay pagpili kun hain siya mo dapig munang para nako pasagdan gigibahala na i-date man nako kun mag-away ano ha tapos ano man na madugay Ug ako say Carla kuan kanang na ang kay mo siya nga sabtalan ako inahan. Ug ako pa say Carla kanang ma unsa man gyud hinungdan ani iyang Upalainom po nila gamay payag iyang mama. Di mo silbi na, di mo gud mo dili diha. malagi Si Kusme, mo inanarbaho, unya, ug magpalit og pagkaon, usahay po ng inahan, bisag lami ang pagkaon. Di siya mukhaon, mo-order siya iya. ay bahala na kung doon na si kwarta order siya pero mapugos siya kaon sa pinalit ni Kusme kung gutom na Dili ba ka Ate Pres nung kanang gingon nila nga katigwangon? doon na pod doon na sa iyo na kanang dali na kayo manuyo kay ina na katigwangon sa doon na katigwangon na muna pero para na ako ha ay did man pero ako pag-isok kaya akong bana or inahan akong bana ikaw na lang mantigong sabot kung unsa iyang iyang isulti nimo ipadungdung ayog tagda Ay, maayo kay Ate Pres no, ako'y Carlano, kanang manuroy sila sa iyang mama. Iyang isurot, i-divert ba? Nga, dili pero okay po, ato sa tamas sa Santo Niño, ma. Ma, musimba tas Guadalupe, ato ta sa Langob. Tanaw ta dito, okay magkilala po, bitaw, no? okay po, Okay, basi maburing na yung mama na permi diha. nya makuan ba makakuan siya nga nindot di ay nindot ay masuri-suri siya Ato ta sa Kwan, ato ta sa Lindugon, sa Simala, ato ya ilingaw-lingaw di ba kanang okay ra po kanang Kusme, bili lang ka diri kami sa mga bato. Ako sa kanang dito sa kanang nindot na beach dito sa kung saan yung Hudson Resort, kung saan yung mga beaches, Marigondon. Kuan lang ba? Kung yung natin surprise ba? Hay, mayo ko sa Carla, kung inanog, yan ang isuro yung mama ato sa Lindugon, ano ba sa Guadalupe. Dito sa kuan sa Bugo, ato sa Bugo. katong sa unsa tong pangalan dito katong sa ilang siya ba ubod katong iyang gibuhat ito. sa shrine Tabor, Dili, sa Tabor. konsolasyon ka na sa Pulpugan, ay tanan Dili sa kuan ba sa Remigio.
Ana po sige mo dito. Si Oh. Panciano, katulad sila si Monsignor Ruben Labajo. Kaya ako Kapilin ha! Ha? Kapilin ha! Kapili na. Ah. Kaya kung ingin sa Ate Priscilla, kung ibase ni mo diri sa Biblia, karing nga magkabahin-bahin ang anak, musukol sa ginikanan, ang ugangan, ugang binalay, kanang ang ugi mo kuno nimo buo ng sabto ni mo gisulti sa Biblia, unahon mangud kuno ang Ginoo. Kana. Na Ginoo sa inyo Mao na. pagpuyo. Unahon Ate Priscilla nga, Carla, imong mama isuroy ka na dito sa mga nindog na talan-aon. Suroy binimo sa. Isuroy niya dito sa kwan. Adto mo sa buluhoon kang ilang simbahan dito sa buluhoon gulyat, ang ilang altar kanang puro gina gold nga gikulit. Dada na ilawang dagat, Carla. Indot ka dito ilawang Asa ilang dagat. dagat? Atos kawit? Ato ilawang dagat pati pres. Kawit? Tanawar ba ukoy. Taon na kina. Galing wala na imong nanay. Dili ni mo ipadali to gulyat ang ingon niya ni Rufel nga mato na na casino diha nya nagdag oxygen. Di man nusar. Nagdapa ko ng oxygen ato kaya pag muting sakto kay bisag nag oxygen. Sorry kay hapon. Oh. Kuha tingali ning Bisan og nagkuhan og slot machine bitaw. Oo. Mga dato man ko kaayo. Uy. Mga dato kayo. Hindi, ngitula sa yaya. Sig, sugal. Lingaw lang, Bao, lingaw. bao. Oo. Nga napay, Sobrang tagura kwarta. ang yaya. Diri Unya, nag-wheelchair na. yung oxygen ako sa kilid. Mga dato kayo. Carla, operahan mo itong drama to ng alaw. Buhay mo na kang bitin. Mamayas na ako. Ano na nga na niya. Ato po ikasuggest ani Ate Preso. Kita na po doon niya may maugangan. Dili na to ni Sundon. Oy. Kita maugangan. Kita matiguang. Dili na to ni Sundon. Dali, ay, pasagdan na nato itong mga anak. Ay, dito mga pinapin. Dali mo po. Dali mo kuhan. Pangaon natin. Ato reverse psychology. Dili to suno kay. Pati mong gubuta. Pero sa ako naging basig kuwang rin. Basig naburing lang si Manang. Si Ugangan. Hapit naman sinulog. Dahil pili lang mo. Bilihan na mo. Ay, sorry. Ana lang, no? Okay. Kanang ito mga hayop, labi na ka mga hayop gulit o naa sa state nga kanang kanahan sila og partner. Unya dili nimo tagaan, manungay biya gulit. Oh? Oh, manungay, oy. Manungay sa kanang mga mamatid, ana. Ambot ka ako nung mangita kong partner. Ikaw sa maimong mangita kag partner. Muwagok lang ko. Salamat ako na ka dito naman. Tula ko ang puzzle, Tihon.